Yaman ang kalusugan program kon yakap gilusad sa PhilHealth Region 10 aron mahatagan og saktong suporta ang miyembro niini alang sa libreng konsultasyon. 75 ka mga importanteng tambal libreng ma-avail sa maong programa. Usa sa pinakabagong programa karon sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth ang yakap o ang Yaman ng Kalusugan program. Dinhi mamahimong magpakonsulta ang usa ka miyembro sa PhilHealth ngadto sa usa ka healthcare facility sa pribado man o pampubliko. Sumala ni PhilHealth Regional Vice President Delio Aceron II nga dulan usa ka gatos ka mga yakap clinics ang accredited sa tibuok Region 10. Libre na ang pagpakonsulta sa bisan unsang matang sa sakit o dili na kinahanglan sa mga ospital tungod lakip na ang mga pribadong diagnostic clinics sa ilang mga partner service provider. Gawas ni ana libre sab nga makuha ang mga resetang tambal sa pasilidad kung asa gihimo ang check-up o di bakaha sa mga partner pharmacies. Ubos sa yakap program, libre sab kuno ang screening sa bisan unsang matang sa cancer ug kung makumpirma kini, dunay laing benefit package ang ihatag sa PhilHealth. Matag miyembro gigahinan sa ahensya og tag 20,000 pesos matag tuig. Alang sa mga buot mo avail sa mong serbisyo, mamahimo nga mobisita sa ilang opisina o sa ilang online portal nga makita sa egov.ph. Hindi man lang po natingnan ng isang doktor o kaya nakatuntong sa isang papagamutan, pampubliko man o pampribadong pasilidad.